Ang Municipal Government Center mao ang sentro sa administrasyon sa lungsod o munisipyo. Dinhi makitaan ang opisina sa mayor ug uban pa nga mga departamento nga nagserbisyo sa katawhan. Ang tumong niini mao ang pagdumala sa mga programa ug proyekto para sa kalambuan sa komunidad ug paghatag og mga serbisyo publiko sama sa kalinaw, edukasyon, kahimsog ug kalimpyo. Ang Municipal Social Welfare and Development Office mao ang departamento nga nag-atiman sa kaayuhan, proteksyon ug kalambuan sa katawhan ilabi na sa mga kabos, kabataan, mga inahan, katigulangan, PWDs ug mga pamilya nga nagkinahanglan og tabang. Pinaagi sa ilang mga programa ug proyekto, ang MSWD nagpakita sa tinuod nga pag-alagad nga may kasing-kasing. Ilang gipangandoy nga ang matag lungsuranon makabati sa paglaom, pagtagad ug pag-amuma gikan sa lokal nga panggamhanan. Ang Municipal Senior Citizens Office Building mao ang opisina nga nagatubag sa mga panginahanglan sa mga tigulang sa munisipyo. Dinhi ginahatagan og serbisyo sama sa social assistance, medical aid ug programa alang sa kahimsog ug kaayuhan sa senior citizens. Ang tumong sa maong opisina mao ang pagprotekta, pag-atiman ug pagpalambo sa kalidad sa kinabuhi sa mga tigulang nga residente sa komunidad. Ang Municipal Comelec Office Building mao ang opisina sa Commission on Elections sa munisipyo. Dinhi ginahimo ang tanan nga kalihukan nga may kalabutan sa eleksyon sama sa rehistro sa botante, pagpangandam sa balota ug pagmonitor sa eleksyon. Ang tumong sa maong building mao ang pagsiguro nga hapsay, patas ug malinawon ang proseso sa pagboto ug eleksyon sa komunidad. Ang Municipal Local Government Operations Office usa ka importante nga opisina sa lokal nga panggamhanan nga naggiya ug nagtabang sa pagpatuman sa mga palisiya, programa ug proyekto alang sa kalambuan sa lungsod. Pinaagi sa pagtinabangay sa mga opisina sa munisipyo, ang MLGOO nagpaniguro nga ang tanang kalihukan sa gobyernong lokal kay masinabtanon, epektibo ug tin-aw sa katawhan. Ang buhatan usab nag-alagad isip tulay sa lokal ug nasudnong panggamhanan aron masiguro nga ang mga programa sa Department of Interior and Local Government maabot ug masabtan sa katawhan. Ang Municipal Health Office Building mao ang opisina nga nagatubag sa kahimsog ug panglawas sa katawhan sa munisipyo. Dinhi ginahimo ang mga programa sa preventive health, medical check-up, vaccination ug uban pang serbisyo pang kalusugan. Ang tumong sa maong opisina mao ang pagpalambo sa kahimsog, pagpanalipod sa katawhan gikan sa sakit ug pagsiguro nga hapsay ang serbisyong medikal sa komunidad. Ang Municipal Legislative Office Building mao ang lugar diin nagahimo ug nagaaproba sa mga balaod ug resolusyon ang mga miyembro sa sangguniang bayan. Dinhi nagatambong ang mga konsehal sa ilang regular nga sesyon aron hisgutan ang mga isyu ug plano alang sa kalambuan sa munisipyo. Ang tumong sa maong building mao ang paghatag og organisado ug angay nga lugar alang sa mga kalihukan sa lokal nga lehislatura. Ang Municipal Multipurpose Hall mao ang dako nga pasilidad nga gigamit alang sa lain-laing kalihukan sa munisipyo. Dinhi ginahimo ang mga meeting, seminar, programa sa komunidad, kalingawan ug uban pang sosyal ug opisyal nga okasyon. Ang tumong sa maong pasilidad mao ang paghatag og hapsay ug angay nga lugar para sa panaghiusa ug kalambuan sa katawhan. Ang Municipal Gymnasium mao ang dako nga pasilidad nga gigamit alang sa mga kalihukan sa sports, kultura ug komunidad. Dinhi ginahimo ang mga dula, kompetisyon ug uban pang sosyal nga okasyon. Ang tumong sa gymnasium mao ang pagpasiugda sa kalagsik, panaghiusa ug aktibong partisipasyon sa mga katawhan sa munisipyo. Ang Municipal Canteen mao ang lugar nga gitagana alang sa pagkaon ug pahulay sa mga empleyado sa munisipyo ug bisita. Dinhi makapalit o makakaon ang mga tawo og barato ug hapsay nga pagkaon samtang nagatrabaho o nagbisita sa opisina. Ang tumong sa kantin mao ang paghatag og komportable o praktikal nga lugar para sa pagkaon ug pahulay. Ang Municipal Trial Court Building mao ang korte nga nagahandle sa mga kaso sa munisipyo sama sa kriminal,
sibil ug uban pang legal nga isyu sa katawhan. Dinhi ginahisgutan, ginaproseso ug ginasulbad ang mga kaso aron mapatuman ang hustisya. Ang tumong sa maong building mao ang paghatag og patas, hapsay ug malinawon nga proseso sa legal nga mga transaksyon sa komunidad. Ang Municipal Muslim Affairs Building mao ang opisina nga nagatubag sa mga panginahanglan ug kalihukan nga may kalabutan sa Muslim nga komunidad sa munisipyo. Dinhi ginahimo ang mga programa alang sa kalambuan, kultura ug espirituwal nga panginahanglan sa mga Muslim. Ang tumong sa maong building mo ang pagpasiugda sa kalinaw, panaghiusa ug pagrespeto sa relihiyon ug tradisyon sa mga Muslim na lumulupyo. Ang Municipal IPMR Building mao ang opisina nga gigamit sa Indigenous Peoples Mandatory Representative kon IPMR sa munisipyo. Dinhi ginahimo ang mga kalihukan ug konsultasyon nga may kalabutan sa mga katutubo o lumad nga komunidad. Ang tumong sa maong building mao ang pagrepresentar o pagpanalipod sa katungod, kultura ug interes sa mga lumad sa lokal nga panggamhanan. Ang Municipal ABC Office Building mao ang opisina sa Association of Barangay Captains sa munisipyo. Dinhi ginahimo ang mga kalihukan ug koordinasyon tali sa mga kapitan sa barangay aron mas epektibo nga matubag ang mga panginahanglan sa komunidad. Ang tumong sa maong building mao ang pagpalig-on sa panaghiusa sa mga barangay ug pagpadali sa kolaborasyon sa lokal nga gobyerno. Ang Municipal General Services Office mao ang opisina nga nagdumala sa pangkalahatang serbisyo ug mga gamit sa munisipyo. Sila ang responsable sa pagpanalipod, pagmintena ug pagdumala sa mga pasilidad, ekipo ug mga properties sa lokal nga gobyerno. Ilang tumong mao ang pagsiguro nga hapsay ug epektibo ang operasyon sa tanan nga opisina sa munisipyo. Ang Municipal Engineering Office mao ang opisina nga responsable sa pagplano, pagdisenyo ug pagtuman sa mga proyekto sa infrastruktura sa munisipyo. Ilang ginabantayan ang mga dalan, tulay, drainage system ug mga pampublikong building. Ang tumong sa buhatan mo ang pagsiguro nga luwas, lig-on ug maayong kalidad ang mga proyekto nga makatabang sa kalambuan sa komunidad. Ang Municipal Investment Promotions and Tourism Office Building mao ang opisina nga nagatabang sa pagpasiugda sa turismo ug pagdani sa mga investors sa munisipyo. Dinhi ginaplanuhan o ginapatuman ang mga proyekto ug programa nga makapauswag sa negosyo, kalambuan sa ekonomiya ug atraksyon sa turista. Ang tumong sa opisina mao ang pagpalig-on sa lokal nga ekonomiya ug pagpakita sa potensyal sa munisipyo sa negosyo ug turismo. Ang Public Safety Command Center Building mao ang sentro nga nagatukod ug nagakontrol sa mga kalihukan alang sa kaluwasan ug kahapsay sa munisipyo. Dinhi ginakoordinar ang mga aksyon sa kapulisan, bumbero ug uban pang emergency responders panahon sa kalamidad o emerhensiya. Ang tumong niini mao ang paspas ug epektibong pagtubag sa mga insidente aron maprotektahan ang kinabuhi ug kabtangan sa katawhan. Ang Municipal Gender and Development Office Building mao ang opisina nga nagahandle sa mga programa ug kalihukan alang sa pagpalambo sa gender equality ug pagprotektar sa katungod sa tanan, labi na sa kababayen-an ug vulnerable nga sektor. Dinhi ginaplano, ginapatuman ug ginamonitor ang mga proyekto nga nagapalig-on sa partisipasyon sa komunidad ug naghatag og patas nga oportunidad sa tanan. Ang tumong sa maong opisina mo ang pagpasiugda sa patas, inklusibo ug progresibong komunidad. Santa Cruz. Oh yeah, ganda ng Santa Cruz. Oh, ganda ng Santa Cruz. Pilan River at mamangha sa Pilan River at ganda ng Langan River. Makiindak at makisayaw sa Sinabadan Festival, Damdag Festival at Festa sa Kinasasyahan.
makikita ang ganda ng kultura. Bayan naming mahal, nag-uumapaw ang iyong ganda. Sa Santa Cruz, makikita ang ganda ng kultura. Halika na sa Santa Cruz, iba't ibang tanawin. Ang Municipal Guest House o Mayor's Residence mao ang lugar nga gitagana alang sa pagpuyo sa mayor o pagpahulayan sa mga bisita sa munisipyo. Dinhi ginapahigayon usahay ang mga opisyal nga panagtigom ug lain-laing sosyal nga kalihukan. Ang tumong niini mao ang paghatag og komportableng lugar para sa opisyal nga panginahanglan sa katawhan. Ganda ng Santa Cruz. Sa Santa Cruz, makikita ang ganda ng kultura. Halika na sa Santa Cruz, iba't ibang tanawin. Sa'yo'y magpapamangha. Halika na sa Santa Cruz, namin mahal. Nag-uumapaw ang iyong ganda. Halika na sa Santa Cruz. Iba talaga ang ganda ng Santa Cruz.